Ning mga orasa atong Sayran ang labing Uwahing Kalambuan kabahin sa ASEAN Tourism Forum 2026 nga gitutukan karon. Ani ang live report ni Luan Mirandina. May Ses hingpit na nga nahuman ang 5 ka adlaw nga ASEAN Tourism Forum 2026 nga gipahigayon dinhi sa Sugbo. Sa joint statement nga gipagawa sa ASEAN Tourism Ministers ug gibasa sa chair ni ini nga si DOT Secretary Cristina Garcia Frasco, iyang gipahibaw ang mga nakabot sa ASEAN Tourism sa nakalabayng 10 ka tuig gikan sa 2016 sama sa mas gipalambo nga implementasyon sa ASEAN Tourism Standards ug ang pagpalig-on sa regional tourism marketing ug nakita usab ang padayong pag-recover sa turismo human sa pandemya. Sa record sa ASEAN, niabot sa 144 million ang mga international visitors sa tibok tuig 2025. Ug ning pagpahigayon sa ASEAN Tourism Forum 2026 dinhi sa Sugbo, nauyunan ang hingpit nga pagpatuman sa ASEAN Tourism Strategic Plan diin na sentro kini sa pag-promote sa Southeast Asia isip nag-inusarang high-quality sustainable tourism destination pinaagi sa data-driven, audience-centered and digitally enabled regional marketing initiatives. Gawas sa tigom sa mga tourism ministers sa mga ASEAN countries, nakapahigayon usab og meeting ang ASEAN sa mga dialogue partners niini sama sa China, South Korea, Japan, Russia ug India. Wala hinuon tuguti ang mga sakop sa media nga makakover sa kinatibuk-ang tigom sa ASEAN ug sa mga dialogue partners niini. Samtang ses karong alas 7 sa gabi mauna ang formal closing ceremony sa ASEAN Tourism Forum 2026. Ug gilauman nga ipahigayon usab karong gabi ang pag-turnover sa musunod nga host country. Ses? Dagang salamat, Luan Mirandina.